Dear Papa Joe, maayong adlaw kanimo ug sa tanan natong tigpaminawan sa Barangay RT Love Stories. Just call me Beauty. Ako gining gipili as my screen name, not because I look like one, but the other way around, opposite sa beauty. Unsa pa man di ay, Papa Joe, kundili ugly, di ba? Yes, Papa Joe, gipakataw ko sa kalibutan nga wa gyud na bahini sa Ginoo ug maayong panagway. Ang nakapait pagyud kay gawas nga bation pagyud nako nga bati kog naong dili pagyud ko puti ug panit, dili sad hamis. Ang akong panit dunay daghang mga pugis-pugis o murag puti-puti nga kaliskis ba, Papa Joe. Gawas pa niya na, ambot bag unsang bakterya nga naa sa kong dugo nga di magyud ko mawad-an og kagid-kagid sa panit. Usahay kabahong pagani, Papa Joe. Kani adto pa man hinuon na, katong nagdako pa ko nga naa sa mga elementary days hangtod nga nag-high school ko, Papa Joe. I'm sure nga naagyoy makarelate sa akong istorya. Kaya bang feeling nimo, ikaw na ang pinakaluoy nga tao sa tibuok kalibutan. Feeling nimo, ubos kaayo ang pagtan-aw sa ubang tao sa imong pagkaikaw. Feeling nimo, dili ka love sa Ginoo. Tungod kay makapangutana ka, nganong naamay mga tao nga naaman ang uban pero wa diha nimo. Kanatanan nga na-experience nako, Papa Joe, dili lalim sa usa ka bata nga nagdako nga why self-confidence ug dunay inferiority complex sama nako. Para masabtan ko ninyo sa mga tigpaminawan ang ako ang sugilanon, sugdan nako niadtong gamay pa kong bata sa usa sa mga probinsya sa Northern Cebu. Sulong anak lang ko sa akong mga ginikanan, pero doon ako'y daghang mga igsuon sa laing mga asawa sa ako ang papa. Ikatulong asawa si mama sa ako ang papa. Matud pa sa mga chismis sa mga silingan nga akong nadunggan, sinyalan ko no si papa. Kay bisan ko no og dili gwapo, pero dugukon og mga chicks. Doon na siya 5 ka mga anak sa iyang unang asawa, nga iya gyud nga gipinakaslan. 2 ka anak sa ikaduha niya nga live-in partner ug 1 ka anak sa ikatulo nga mao ako, Papa Joe. Pero bisan pa niini, walay gubot ang mga babae sa akong papa. Kay matud pa niya, wala magyud kuno niya gidungan-dungan ang iyahang mga babae. Kumbaga sa English pa, Papa Joe, one at a time siya. In good terms ang mga past ug present sa akong papa, lakip na ang iyang mga anak. In fact, uga dunay mga gathering sa mapananglit birthday sa akong papa, maghikay gud ni og imbitado tanan niyang mga anak. Pwede pa gani hangtod ang iyang mga past relationships. Wa gyoy away, Papa Joe. Sports lang. Sama niya itong usa kay gayon nga nagsinangabot na ang 60th birthday sa akong papa. Nakita ko ang akong inahan nga busy kayo sa pagpangandam kay adto man kuno sa among balay mismo ipahigayon ang birthday ni papa. Ma, unsa man imong dala nga daghan man kay na? Pangutana ko pa sa akong mama nga nakita ko nga nagapungay sa iyahang dalang sako. Day Beauty, tabangi kog alsa ani bi. Akong dala nga sako nga kurtina ni ang sud ni ini. Ay okay ra gud ni gud pero mga nindot pa. Dali atong labhan para ini kauga ato ding itaod sa pultahan ug bintana sa tong balay. Matud pa ni Mama, Papa Joe. Ngano man day ma, layo pa mang pista. Unsa may gipangandaman nimo? Pangutana ko pa. Ay da, nalimot ka ba nga birthday si mong papa sunod adlaw? Mga riyang tanan nimo mga igsuon sa gawas. Hangtod na nga mga kanhinya asawa. So syempre, dili ko magpaiwit uy. Abi pa lang nila, wako'y tagad sa atong panimalay. Tubag pa ni Mama, Papa Joe. Nganong musugot man ka mga magkitaay mo nga mga ex man na ni Papa, laina na uy. Sa bata ko pang una-una, Papa Joe. Ay, kung sabay nakalain ana nga, adun naman sa sila mga bagong bana. Ang importante nga, dili ta malabuan nila sa kalimpios atong balay, lamian nga putahe, o syempre, magpagwapa ko anang adlawa. Ikaw sad ha, Beauty ha, doon ako'y gipalit ni mong bagong sinina para mo imong sulubon. Taas pa nga sulti ni Mama, Papa Joe. Unya, unsaon man ang bagong sinina, makagwapa na. Medyo irita ko pa nga pagka-tubag sa ako ang Mama, Papa Joe. Hay nako Beauty, bisag ikaw pa ang pinakabati og naong sa tibuok kalibutan. Pero para nako,
nga imong inahan, ikaw ang pinakagwapa sa akong kasing-kasing. Igo lang ko nga niduko sa akong nadungog ni Mama Papa Joe. Sa tanang tao, siya ragyod ang muingon ako nga gwapa ko, kay ako man siyang inahan. Niya lang adlaw, gihapon Papa Joe, busy kayo si Mama sa pagpanlimpyo o pagdecorate sa amuang balay. Kita man kayo ang agi sa akong mama sa iyahang paglampaso sa among sahog nga tabla. Halos kasaminan kini sa kasina o kuwang na lang, mas slide pa ang ok-ok Papa Joe. Tuod man, niabot gyud ang adlaw nga natawhan sa akong amahan, Papa Joe. Buntag pa lang, naginahinay na og abot ang mga bisita, mga kauban sa trabaho sa akong papa, mga paryente sa both sides sa akong ginikanan ug labaw na sa tanan ang akong mga igsuon sa gawas ug mga inahan niini. Nagsulob ko og bagong sinina nga pinalit ni Mama. Hinay ko nga niduol sa dakong samin sa akong kwarto. Samtang nagkaduol ko sa samin, nagampo pa ko sa mga kasantusan nga unta mausab ang akong naong ug mugwapan ako. Pero pagbuka ko pa sa akong mga mata, usa ka beautyless lang gihapon ang ako nakita atubangan sa samin. Walay nahimo ang nindot nga bag-o kong sinina nga akong gisulob, Papa Joe. Nakita ko ang gamay nga stick nga kawayan sa kilid sa akong kwarto. Ako kinigikuha o gihimo kunuhay na ko nga magic wand. Gipiyong ko dayon ang akong mga mata ug nagtuyok-tuyok ug katulod dayong witik-witik sa magic wand ug dayong sulti nga beauty, mugwapa na ka. Hinay kong gibuka ang akong mga mata ug nangandoy nga unta lahi nga naong ang ako makita sa samin, Papa Joe. Pero dako ang akong kahugno kay sa pagtan-aw ko pa. Maura man gihapon ang akong naong. Why kausaban, Papa Joe? Napalingkod ko sa katre ug nakatuo ang akong mga luha. Di mangudlalim sa ako ang bahin nga maka-experience og pirmi na lang ma-ignore. Bisan pagani sa akong kaugalingon nga mga kadugo. Sakit sa akong buot nga bugtong nga physical look lang ang ilang basihan sa pagtagad sa usa ka tawo. Nasulti ko kining tanan tungod kay experience na nako nga ma-out of place pirmi. Labi na gyud og dunay gatherings. Kanunay ra ko nga anha magtukong sa pinakadaplin og walay ka istorya. Mao nga dili gyud ko ganahan nga magparty-party. Mas gusto ko pa nako ngani nga ana lang sud sa kwarto. Nahunong ko sa akong gipangunahuna di ang kalit nga niabli ang pultahan. Si Mama ang akong nakita, Papa Joe. Beauty, nganong wala pa man kamo gawas? Dali na kay daghan na kayong bisita. Naabot ng tanan nimo mga igsuon. Dili ba nimo sila himamaton? Pangutana pa ni Mama nako. Pwede ba og di na lang ko mugawas, ma? Okay raman siguro ko. Okay raman siguro sila mga kung sila ra didto. Tubag ko pa. Dili pwede oy. Ikaw nga ko ang unika iha. Siyempre proud ko sa kong anak. Mao nga dali gawas dayon diha. Si Mama pa nga dungan sa pagbitad sa kong mga kamot paingon sa gawas sa kwarto. Pagawas gud namo ni Mama, nakita nako nga daghan kay mga tao ang akong mga igsuon sa lain-laing asawa kanhi sa akong papa nga nagtapok na sila og lingaw kaayo silang tan-awon. Samtang nagkuskus og gitar ang akong igsuon nga laki nga si Bobby. Samtang ang uban ko pa mga igsuon nga sila si Joanna, Lira ug si Desiree nagdungan og kanta-kanta. Ang lain ko pang tulo ka igsuon, nakita na ko nga nagduwa og Scrabble sa duol rapod nila. Pagkanindot nilang tan-awon, Papa Joe, nga nagkatapok ug nagkasinabot. Nakahibaw na manggug ko nga dili sila ganahan nako. Dili kayo ko nila tagdon. Ang ilang treatment nako mura ra gyud og hangin nga as if wa ko nila nakita. Namatikdan ko nga nawala na si Mama sa akong tupad kaya nag-entertain sa laing bisita. Mao nga gipili ko na lang nga magtukong sa pinakadaplin ug pinakasuok nga bahin sa amuang balay, Papa Joe. Samtang naglingkod ko, nagsigi ko og pasiplat sa kuha mga igsuon nga malipayon kaayo nga nagduwa-duwa. Nakabantay ko nga nitudlo sa akong nimutangan si Donna, ang lain ko pang igsuon sa ikaduhang asawa sa akong papa. Ate Joanna, si Beauty o nasa daplin, nagtanaw nato. Akong parihon ha. Nadungog ko pa nga sulti ni Donna ngadto sa kinamagwangan namong igsuon sa gawas. O sige, tawga. Pari adri Donna. Papila sa tong games, tubag pa ni Joanna. Ay,
KJ man kay na siya, oy, arte kayo. Di magsagol-sagol nato, mura na ba gwapa? Nadungog ko pa nga gikan sa usa ka igsuon na ko nga silera. Ayaw na lang siya papila nato, oy. Basin matakdan ta siyang kagid-kagid, tubag pa sa pinakamanghod nga si Desiree. Bisan pa sa ilang lalis kung papilon ko o dili. Sa ilahang duwa, Papa Joe. Nakita ko gihapon nga nagpadung sa kunimutangan si Joanna og Donna. Puros ko sila mga maguwang pero wa ko maanad nga mutawag nila og ate. Tungod kay murara man gihapon og di nako sila mga igsuon. Silang tanan nako mga igsuon naka-feel gyud ko nga di sila ganahan nako, Papa Joe. Ug ambot ngano. Siguro tungod sa akong hitsura. Beauty, kumusta? Dali, join na mo. Mag-video kita na. Kauban sa mga igsuon. Agni pa ni Joanna diri nako, Papa Joe. Ha? Mauwaw man ko, uy, ari lang ko. Okay ra ko diri. Tubag ko pa. Ay so, sige na ba? Tagsarabian ni may tabo nga magka-reunion ta mga magigsuon. Sige, dali na. Matud pa ni Joanna nga gibita ang ako mga kamot ug mao nga napugos na lang kog duol nila. Nisagol ko sa ilang grupo pero naglingkod lang gyud ko ug wala nagapilapil sa ilahang pag-enjoy. Mura ba og gilasan ko, Papa Joe. Ug di patungod ni Joanna, dugay na kong nisibat dito ug nitago sa akong kwarto. Oh, picture! Kalit nga nadungog na mo si Mama nga nagdala og kamera para remembrance ko no. O mga bata, compress lang mo ha para masuod mo sa litrato. Sugo pa ni Mama. Samtang nag-inahay na og posing ang akong mga igsuon, ako, Papa Joe, wa yun ko magginok. Tungod kay dili yun ko ganahan nga magpa-picture. Kinsa man say ginahan mo tan-aw sa imong kaugalingon sa litrato nga dili gyud ka makaangay niini. Beauty, duol to gamay nila o layo ra kay daddy. Duol to. Ka. Duol nga to kay layo ra kay ka. Sugo pa sa akong mama. Giduol ko sa akong mga igsuon nga nagposing na kaayo, Papa Joe. Pero instead nga mutan-aw ko sa camera, nagdungo ra ko. Wag yun ko muyanghag diyang ni flash ang camera, Papa Joe, sa akong mama. Samtang nag-inilugay sa microphone ang akong mga igsuon sa ilang pagbidyoke, ako naglingkod ra gyud. Walay kastorya. Murag napanos na ang akong laway. Gibati sab nako ang kagutom mo nga naginahinay lang ko og nibarog ko og nipaingon sa kusina para mukaon. Nagiyan ko sa veranda ang grupo sa akong papa. Nag-inom sila kauban sa iyang mga amigo ug mga kauban sa trabaho. Napalingi ko diyan doon ako nakita nga naglingkod usab. Usa ka batan-ong lalaki nga murag maguwang panako pangidaron. 12 anyos siya niadtong higayuna. Behave kayo siya o karon pa nako siya nakita. Pero gwapo naman lang yun niya, Papa Joe. Pagkagwapo na lang. Murag yun dunay dugong foreigner. Wa na ko mabatyagi nga ang akong kagalingon nga nabighani na gyud ko sa maong gwapo nga lalaki. Giduol ko nga akong papa nga nagunit og baso sa beer niya itong higayuna o gihunghungan ako siya. Pa, kinsa ng batang lalaki ka na naglingkod sa kilid? Pangutan ako pa niya. Kana, anak na sa kong amigo. Yun na, ay kung igna beauty nga naibog ka anak. Sus, pagkapugi ba ya anak? Puniton ka ka? Matod pa ni Papa nga tungod sa kahubog, wag yun makapugong sa iyang tingog, Papa Joe. Shh, hinayan imong tingog pa. Uy, mauwaw ta. Hunghong ko pa niya. Nitindog ang usa ka amigo sa kong papa nga medyo hubog na ug tungod kay puwa naman kayo ang naong ani og nagparay-paray pa. Pre, kinsa man eh? Anak nimo ni. Pangutana pa sa amigo sa kong papa. O pre, kamanghura ni nako, tubag pa sa akong papa. Guwapa. Parison sa akong anak pre. Unsa man pre? Ato ning ibuya ni Lester. Guwapo sa dang akong anak. Lester! Marika! Ari dire! Hinubog pang tawag sa amigo ni Papa nga to sa batang lalaki nga naglingkod. Iya di ay kining anak, ang gwapong lalaki. Anak di ay sa hubog nga amigo ni Papa. Hubog na kayo siya, Papa Joe. Kay gwapa man ang iyang pananaw diri nako. Nakita ko nga ni Dool si Lester namo. Unsa pa? Hubog naman kay ka, Papa. Oy, tana, manguli na tana. Pangutana pa nini. Unsay hubog? Di pa ko hubog. Itawag ti ka kay paibawon ti ka nga ibuya ka na mo ni paring Nestor sa iyang anak. Na siya di ba parison kay mo?
Padayon pa sa hubog na papa ni Lester. Iya pa ming gipabarug o gipatapad duha ni Lester, Papa Joe. Pagtanaw ni Lester sa akong naong, nakita gyud nako ang paglingo-lingo niini. Kulang na lang nga musuka kini, Papa Joe. Mga kaigalaan, silence please. Karon pa lang ako nang i-announce ninyo nga akong anak nga gwapo nga si Lester. Ibuya na namo sa anak ni paring Nestor. Di ba parison kay sila? Padayon pa sa hubog nga mahan ni Lester, Papa Joe. Pero mga katawa nga akong nadungog sa mga tao, Papa Joe. Dili lang kay basta-basta nga katawa, kundi bugal-bugal o mabiay-biayon nga mga talidhay. Nadungog ko pa ang uban nga mga nagkanayon nga, kuyaw gyud ay nag-espiritong bino, pre. Mabali na mayon pananaw kung mahubog na. Wan ako makagwanta, Papa Joe, sa akong gibating kauwaw. Nangandoy ko nga unta maabli ang yuta og lambyo na lang kini sila para mawa sila sa akong gibarugan niya tong orasa. Nidagan ko kusog paingon sa gawa sa mong balay. Way lingi-lingi. Hangtod nga niabot ko sa medyo layo-layo nga bahin diini. Dili na nako madungog ang kasaba sa mga tao nga mga bisita namo sa adlaw nga natawan ni Papa. Sa unahan, doon ako'y nakita nga waiting shed. Nga doon na sa mga lingkuranan. Nakahukom ko nga ato na lang ko magpalabay sa oras. Di sa kumubalik sa amo, kundi manlakaw ang tanang mga bisita. Nakita ko nga doon ay usa ka babay nga naglingkod ng daan dito. Gipili ko ang pinakatumoy nga bahin sa lingkuranan, samtang pikas tumoy at usab siya maglingkod, ang batang babae. Nakita ko nga niduol na ako ang maong babae. Guwapa kayo siya. Pution o insikon pagod, Papa Joe. Hi, beauty. Matod pa sa ka babae. Nakaila ka na ako? Pangutan ako pa. Uy, usa ka baryo rabiyata. Para ikaw ragani ang wala makaila na ako. Ako dahi si Glenda. Amiga na ta, beauty, ha? Matod pa niini. Nga di ko makatuo nga sa unang higayon dunay niunan ako og pakig amiga, Papa Joe. Sukad niya to, si Glenda na ang nahimo na kong best friend. Sumbungan sa akong mga hinanakit sa mga tao nga manlait sa ako nga physical look. Kanon na nga magkuyog-kuyog ni Glenda, labi na gyud og walay klase. Maguwang manggod siya og usa ka tuig na ako. 4th year high school siya, samtang ako 3rd year pa. Beauty, pista biya sa Pikas Barrio. Mandisko ta na. Matod pa ni Glenda, usa ka hapon niya na samtang nag-abot mi sa mong paboritong lugar, ang waiting shed. Kundi mi unang nagkakita og nagkaamiga. Ay di lang ko, Glenda, uy, kay di man ko hilig ana og labaw sa tanan. Magunsa man sa ko dito nga di man gihapon ko mosayaw, magmukmok ra gihapon ko dito sa daplin. Tubag ko pa. Beauty, ayo palabi paubos imong pagkatao, oy. Remember, beauty comes from within. Ug usa pa, ang nakapaubos gyud sa imong moral, no? Ang pagkawa gyud nimo self-confidence. No matter how you look, just be proud. Heads up, breast out, and stomach in. Pagdasig pa niya rin ako. Nasulti lang na ni mo, Glenda, kay guwapa man ka. Pero, sige, para ni mo kuyugan ta ka. At tag-disco, tubag ko pa. Niabot gyud ang gabi sa disco sa Pikas Barrio, Papa Joe. Nagsabot mi ni Glenda nga adto sa ilang balay mag-abot. Beauty, dali sa akong kwarto na kay pugapahan ti ka. Excited pa nga tagbo niya nako. Na bisag kung saon pa ni mo, Glenda, di na gyud ni mausab akong naong, maura gyud ni. Tubag ko pa. Pero iya yung gipugos o butang og pulbos o gibutang sa kinig lipstick ang akong ngabil o gisudlay ang og gipugngan ang akong buhok nga kulot kayo og baga kayo, Papa Joe. Di ara, beauty, whitening lotion ni. Lotion ni ang imong bukton og imong legs antod og tiil apila. Daghana gyud og butang, ha. Sugo pa niya nako. Bisan og dili gyud ta ko ganahan nga magbutang og mga cosmetics og lotion, Papa Joe. Napugos lang ko pagbutang kay dili man gyud magpabalibad si Glenda. As much as possible, gilikayan ko gyud kini nga mga pampagwapa, lipstick or lotion tungod kay allergic man ko, Papa Joe. Di ba? You look better than before. Nganon di man lang ka mag-ayos sama anak Permi Beauty, oy. See, you look like Whitney Houston now. Matod pa ni Glenda. Sa ako nadungog sa kong best friend, ako siyang giduol og ni smile ko sa iyang atubangan og
pinakita gyud ang tibuok ngipon. Whitney Houston ka dyan, tanawa lang niya akong ngipon no, sa tubangan dako kayo o lihang. One set apart, kung si Elizabeth Ramsey pa hinuon, mutuo pa ko. Tubag pa na ako ngadto niya, Papa Joe. Ay sus, Whitney Houston o Elizabeth Ramsey, para nako beauty, ikaw ang pinakabutan o pinakagwapan na akong amiga. O sige na, pagdali na kay, mga to na ta sa diskuhan, kasayawon na dyan kay ko. Matod pa ni Glenda din ako, Papa Joe. Pag-abot pa namo sa diskuhan, Papa Joe, daghan na tinuod kaayo nga mga tao kasagaran mga batan-o nga lalaki ug babae. Nagpili gyud si Glenda og lingkuranan nga duol gyud sa dance floor. Dili unta ko ganahan kay ug ako pay pabuton adto ra magyud ko sa layo nga bahin. Sa may ngit-ngit nga bahin ug kontento na kaayo ko nga magtan-aw sa mga nanayaw. Mao gyud ang pag-uso sa tukar nga shibum-shibum, Papa Joe. Kaniadto pang sugod pa gyud og place operator sa Disco Mobile sa maong kanta. Nag-iktin-iktin dayon ang mga maniskuhay, Papa Joe. Natagbaw ko pugong sa bitad ni Glenda sa ko ang mga kamot aron iya kong pasayawon, pero wag yung kumukuyog niya. Nanggunit yun ko sa bangko nga ako ang gilingkuran para di ko madala ni Glenda. Ang ending, nakita og laing mga kapares og sayo si Glenda nga mga kailarapod namo sa among eskwelahan. Nindot baya gyud unta isayaw kay nindot ang tukar ug makasayaw gyud unta ta, Papa Joe. Pero daogon gyud ko sa akong kauaw ug insecurities. Mao nga naglingkod ra gyud ko sa bangko hangtod nga giilisan lang sa operator ang tukar. Dili pang disco kundi sweet music na. Nang lingkod na mga babae ug nagpaabot nga dunay mga lalaki nga mubira nila ug muagni nga makigsayaw og sweet music. Napasigang ako mga mata, Papa Joe, diyang dunay usa ka lalaki nga nagpadung sa akong gilingkuran. Dili gyud ko pwede nga makalimot niya. Siya gyud itong gwapong lalaki nga niadto sa amo ang balay pag birthday sa akong papa. Siya katong lalaki nga anak sa hubog nga amigo ni Papa ug nagbinua nga ibuya mi sa iyahang anak. Halos magbuto-buto ang akong dughan sa kakulba, Papa Joe, kay nagkaduol na gyud kaayo siya diri kanako. Siguro iya kong hagdon og sayaw ug sweet music. Super kilig and kakulba ang akong gibati sa dihang nitunol siya sa iya mga kamot. Wala dayon nako kinidawata. Pwede makigsayaw? Pangutana pa sa lalaki diri kanako. Nahinumdum ko nga Lester di ay ang iyang pangan. Padung nagyatan nako itunol lang ako mga kamot aron pagsanong siyang offer, Papa Joe, pero gisundan ko ang iyang mga mata og dito ako nakita nga wa kini punteriya kanako kundili sa ako adi ang tapad sa akong best friend nga si Glenda. Masyado lang akong assuming, Papa Joe. Nalimot naman noong ko nga daghaming babae nga naglingkod dito. Nagtuko kay nipadung na siya sa akong nahimutangan. Ako nagyud ang iyang tuyo sa tanaw nako niya itong panahon na. Suddenly, na-realize nako nga kinsa man ko nga mapansin. Never mapansin ko so sa kalalaki nga sama kang Lester kagwapo. Nakita ko na lang nga nanayaw na sa dance floor sila si Glenda o si Lester. Sweet kayo sila nga nagstoryaanay samtang nanayaw. Siguro nangutana si Lester sa name ni Glenda. Nangutana sa iyahang address ug uban pa nga information, Papa Joe. Niya tong higayuna, nabati ko na usab an nga nagkagrabe ang pangatol sa akong panit. Labi na gyud sa akong naw nga murag gyud og dunay mga nanggimok. Murag bag dunay mga hulmigas nga nangamang nga sa ako ang naw. Wa na hinuong ko'y nabuhat gawa sa sige na lang pangaut ug maog yung kini ang naabtan ni Glenda nako ug maupay pagkahuman og sayaw kauban si Lester. Beauty, naunsa man ka uy, sige man kag pangaut. Wait, naunsa man imong naong uy? Mura man nang hubag ug puwa pa kaayo. Lahi ra gyud kaayo kaganina. Di masad na tungod sa mga disco light siguro. Nabala ka pa nga pangutana ni Glenda diri kanako, Papa Joe. Ganiharan ni nako na feel oy dito pa ni sa inyo dihang imo kong gibutangan og pulbos og lipstick unya imo pag kong gibutangan og lotion sa kumpanit. Allergic baya ko og kanang mga ingana, mangatol dayon ko. Tubag ko pa niya. Ha? Mao ba? Wa man ka niingon uy nga allergic di ay ka ana uy. Matod pa ni Glenda. Mao bitaw nga di jud ko mamutang og mga cosmetics diya bisag pulbos lang kay samot nag lotion nakabantay ka nga magpugis-pugis pirmi akong panit. Murag dunay himbis sa isda. Tungod kay di ko mag-lotion kay allergic lagi ko.
Manghubag ang akong panit. Tubag ko pa. Aw kung mao ka na, mangulit na lang ta beauty uy, para matambalan na imong allergy. Ako lang usam uli uy, kaya nag-enjoy para baka diri. Sayang, nag-getting to know each other na mo ni Lester. Matod ko pa. Ha? Nakaila ka kang Lester? Kaila mo niya beauty? Pangutana pa niya. Ay, long time ago na to oy. Nalimot na siya nako. Ako lang tong, ako rin nakahinumdum niya. Tubag ko pa. Namugos yun si Glenda nga kaming duha ang manguli. Kay kami man kuno ang nagkuyog ang niadto sa disco. Magkuyog sa mig uli, Papa Joe. Sukad niadto, nagyud mi musuway og butang pa og pulbos o papagwapa o bisan unsa nga cosmetics kay lagi di man pwede. Ambot ba unsang klaseng silot ang gipahamtang sa Ginoo diri kanako nga bati pagani kog naong allergic pagyud kog mga pagwapa. May naman lang unta og makapangarti ko at least moayag-hayag ang akong dagway. Pagkasunod tuig nasubo kayo ko tungod kay wala na ang akong best friend. Adto naman siya sa syudad sa Sugbo, Moscoila og college. Ay kaguol beauty oy kay magulian man ko diri every sim break og kanang naami bakasyon. Og para malipay pagyug ka, padadaan kag suwat kada buwan. Ha? Matud pa ni Glenda, diri ka nako, Papa Joe. Tuod man, Papa Joe, bisag tuwa na siya sa syudad, si Glenda, nag-eskwela og college, padayon ang among communication. Kay magpadanan makinig suwat diri ka nako. Wala na kini makapauli sa mga probinsya kay nagtipid na kuno siya siyang pliti. Nisabot na sab ko, kay dili madugay ako naman sad ang mga og syudad para mag-eskwela og college. Kung makagraduate na ko og high school. Pagkahuman ko na ako graduate og high school, gistorya ko dayon si Mama. Ma, ato na ko muskwela og college sa syudad? Pangutana ko pa. Oh, ato ka. Kay ato ka mag-abot sa balay ni Tia Pedring nimo. Sa may Guadalupe ang ilaha, tubag pa niya. Ma, doon na ko ihangyo nimo, ma. On sa makana beauty, tubag pa niya. Ma, pwede og akong ipaayo akong ipon sa tubangan, ma. Kaning lihang ba? Usama goodness nagdala og kabati sa akong itsura ma oy. Matod ko pa. Ako nak, para nako, gusto pud baya ko nga maayo na imong ipon. Pero unsaon man ni nato nga lisod pa magyud ta og budget oy. Mangandam baya ta sa imong gastuan sa college. Ay lag kabalaka beauty. Kay kung mahuman na unya kag eskwela unya doon na kay trabaho, mahimo mo na tanan ang imong gusto. Pwede pa gani ka magpa nose lift kung ginahan ka. Pwede kayo na nak. Padayon pa sa akong mama, Papa Joe. Wala nagyug ko musa pa o brought up ni Mama about sa pagpaayos sa akong ngipon. Feeling umaasa kayo ko nga maayo na ang akong ngipon, murang arang ang akong dagway. Wala nagyug ko'y nabuhat gawa sa pag-embrace na lang sa kamatuuran. Diyang naabot na ko sa syudad, Papa Joe, aloof ko o gahilumon ko o tagsara kay kumutingog kay feel na ko nga dili ganahan na ko ang akong mga igagaw diri ka nako. That's the truth, Papa Joe. Dili ko nila tagad-tagaron sa ako ang mga igagaw so ako sab, di na lang makistorya kayo nila. Nahuwas-huwasan na gyud ko sa akong gibati nga ka-lonely dihang nakontak ko si Glenda. Ako magud siyang gitagaan-daan og landline number sa akong Tia Pedring. Mao nga sa dihang nasayra niya nga naabot na ko sa syudad, nitawag dayon siya kanako. Beauty, nalipay kayo ko nga naabot na ka diri sa Cebu. Gimingaw na kay ko nimo. Magkita ta ha. Excited pa niyan tawag diri nako, Papa Joe. Sige, okay na nako Glenda. Mingaw na kay ko nimo oy. Og kay halos mapanos na nga akong laway. Kay wa mong ginaha makistorya nako diri gud. Ikaw ra gyud Glenda og akong mama sab. Kamo ra gyud ang pinakaimportanteng tao sa akong kinabuhi nga naghatag og importansya nako. Magunsa lang ka ha kung mawa mo. Taas ko pang tubag ngadto kang Glenda. Sa inyong school di ay beauty di ay paghalubilo sa imong mga classmate, matud pa niya. Ay, mauwaw ko eh. Mauwaw ko mo duol kay mura magdi mas laganahan ako. Mao nga, ako na lang ang mo distansya nila. Tubag ko pa. Basin og nasayop lang ka, uy. Basin og sa imong pagtuo nga, di sila ganahan nimo. Usaon man nga dili man sa ka magtagad-tagad, mura na nung kag-strikta nga dili hinagad. Matud pa ni Glenda. Ay, sige na lang good Glenda. Ang importante nako nga ikaw og si Mama, okay na nako. Bahala na ang ubang mga tao diha. Tubag ko pa. Pagka Sunday good Papa Joe, nagsabot namin ni Glenda nga magkita, manimba sa Santo Niño Church. Pagkahuman, nangaon sa ka fast food chain. Pagkahuman, nagsuroy sa ka mall nga bagong open, malipayon yun kayo ming duha ni Glenda. Nga kontento lang nga magtanaw-tanaw sa nindot nga mga baligya.
Unsaon man, wa mami kwarta niya itong higayuna, kay pareho ra maming estudyante. Glenda, salamat kaayo ha nga naa ka. Kung wala pa ka, basin mabuang nako, maburyong nako, halos walay kasturya, matod ko pa. Sus, nagdrama. Basta ikaw beauty uy, mubo pang tubag niini. Unsaon na lang kahano kung magka-boyfriend ka? Wa na jud kay time para nako. Pangutan ko pa niya. Igo lang kini nga ni smile og ni tan-aw sa layo, Papa Joe. Ikaw noon, basin na nakauyab ha? Tubag pa niya. Hello, unsaan ako pagkauyab nga wa man gani mulingi nako. Pero secret lang ni nato ha. Doon ako inaibgan sa unang nga lalaki pero wa man gyapon ko niya pansin na. Siguro magdagangguhang na lang ko kay wa man gyud maibog nako. Matod ko pa kanto kaniya, Papa Joe. Pareho mi ni Glenda nga way gitagong sekreto, Papa Joe. Ug nasayop usab ako nga nakaibaw na siya sa lalaki nga ako ang gipasabot nga bugtong mo'y nakapapitik sa akong kasing-kasing. Pagbalik na ko sa balay ni Tia Pedring, usa ka bati kaayo nga balita ang nisugat ka nako. May naaabot ka beauty, dunay daw tang balita. Matud pa ni Tia Pedring. Unsa man na Tia, pangutana ko pa nga gikulbaan na sab ko kayo. Beauty, nanawag si Papa nimo nga duna ko ni emergency o kinahanglan mo pauli ka sa probinsya sa labing daling panahon. Bisan giyon sa ko pangutana si Tia sa tinuod nga nahitabo pero wa gyud kini mutug-an nako. Dali ko nga nilarga paingon sa north sa among probinsya, Papa Joe. Pag-abot na ako sa among lugar, samtang naglakaw ko paingon sa among balay, halos ang mga tao nga silingan namo nakapunting ang ilang mga mata diri kanako. Layo pa lang kay ko sa mua, nakita na nako nga medyo dunay daghang tao. Gikulbaan na kay ko og nakatawag ko sa Ginoo nga hinaot paunta nga wa tay dautan nga may tabo kang mama. Pagsud ko pa sa mong balay, mao gyud ako nakita ang hayag ug puno sa suga ug dunay kurtina nga puti kayo, Papa Joe, ug daghang mga buwak. Sa tunga-tunga mao ang usa ka lungon nga puti ang kolor, Papa Joe. Dali ko nga nidagan paingon sa nahimutangan sa lungon. Samtang nangaliya sa Ginoo nga unta, dili lang ang akong inahan. Pero pakyas ko. Tungod kay sa pagtanaw ko sa sud sa lungon, ang akong inahan nga wa nay kinabuhi ang akong nakita. Dili ko makatuo, Papa Joe, nga sa kabaskog ni Mama di ang last pa mi nga nagkasturya. Usa ka syagit ang nilanog sa tibok balay, Papa Joe. Syagit na lang hilak ang akong gibuhat ni gakusko sa lungon ni Mama samtang naghilak. Ma, di ko makadawat sa nitabo, Ma. Di gyud, Ma. Karon dayon mabangon di ama sa mong higdaan. Kay di na ko madawat kapatay na ka, Ma. Dili ko na maihap og pila ka oras na nga akong gakos sa lungon ni Mama. Nabatsyagan ko na lang nga dunay mga kamot nga nigunit sa kong abaga. Nakita ko si Joanna nga akong igsuon sa laing inahan, Papa Joe. Beauty, pahuway lang usa kaw. Wala para ba kay kaon sukad ka naabot. Matud pa sa akong igsuon, Papa Joe. Sa tanan akong mga igsuon sa gawas, Papa Joe, si Joanna lang yun ang pinakabuutan ug mao'y magtagad-tagad nako. Salamat ha. Mubo ko pang tubag. Kalit lang giatake sa kasing-kasing si Mama nimo. Dali siyang gidala sa ospital pero wala gyud matabang. Matud pa ni Joanna. Adlaw sa lubong sa akong inahan, Papa Joe, kompleto ang akong mga igsuon sa gawas hangtod na nga ang mga kanhi asawa sa akong papa. Sama kaniadto kung mag-birthday si Papa, kompleto ang tibuok pamilya. Pero lahi karon kay lubong sa pinakamahal na ako nga inahan. Ang akong papasad, sukad ko naabot, nakita na ako nga way hunong sa pag-inom og bino. Pirmi na lang kining hubog, hangtod sa lubong sa akong inahan, nga klaro kayo nga lango kini sa bino, Papa Joe. Dili mi close akong amahan, mao nga wa ko'y kalibutan og unsa na naasi ang kasing-kasing niya itong taknaa. May na lang gani kay naabot si Glenda sa adlaw sa lubong sa ako ang mama, og diha ko niya makuha ang kusog. Humana sa lubong ni Mama, niya itong higayuna, huwag na mauli na ang tanang mga tao sa sementeryo. Pero ako, di pa ko ganahan nga muli. Kung pwede pala nga ato na lang kumustay dito sa lubong ni Mama. Beauty, manguli na ta na. Kinahanglan na ka nga mobalik sa syudad, kay pila ka adlaw na kang absent sa imong klase. Mahagbong unya ka, matod ni Glenda. Ambot, dili na siguro ko mobalik dito. Dili na ko muskuila. Tubag ko pa niya. Pero di yun na mahimo, Beauty. Kinahanglan yun ni mo nga tapuson ng imong pagskuila. Matod pa ni Glenda, Papa Joe.
Niya to mga igayuna, wala na nako, wa na ko sa maing pangunahuna, Papa Joe. Napugos gyud ko ni Glenda nga mopauli sa balay. Iya kong gihatod sa mua o niya pagkahuman miuli sa dayon siya sa ilaha. Gipaliraw ko ang akong mga mata sud sa among balay ug nagkalat ang mga hugaw, mga plastik sa pagkaon. Dunay mga papel ug basura nga naglain-lain lang ang mga sagbot sa palibot. Nagkatag-usab ang mga basiyo sa soft drinks, mga plato, mga baso nga ginamit. Sa kusina, nag-ugdo ang mga hugasan. Dali ko nga nikuha og silhig og dustpan. Gilimpyuhan ko dayon ang mga kalat ug gilabay ang mga basura ug gi-arrange ang mga gamit sa among sala. Pagkahuman, gisunod ko dayon ang kusina. Gihugasan ko ang mga nag-ugdo nga baso ug plato, mga kutsara, tinidor ug kutsilyo hangtod nga nasinaw-sinaw na kini ug nalimpyo na. Nangita pa kog laing mga hugaw nga angay limpyuhan ug pasinawon, Papa Joe. Pero bisag unsaon wa gyud ko'y nakita. Gusto na lang ko nga lingawon nga akong kaugalingon pinaagi na lang sa pagpanlimpyo para makalimot sa kamatuoran. Kusog nga kilat ug dugdog ang sunod-sunod nga nabati ko, Papa Joe. Mura ba og niunong ang kalangitan sa akong gibati nga kaguol niya itong gabi una. Nibunok ang kusog kaayo nga uwan niya itong gabi una, Papa Joe. Ug nakahukom na lang ko nga musod na lang sa akong kwarto. Sa wa pa ko muhigda sa katri, gilako pag-ayo nga akong pultahan. Dayong higda sa katri. Nagluko ko, samtang nagbukot sa akong habol. Pila ka minutos ang nilabay, nakita ko nga naguyog-uyog na ang pultahan sa akong kwarto. Naabli kini ug nakita ko ang tao nga nisud sa akong kwarto. Sa akong kahadlok, ibukot ko ang akong dakong habol sa akong tibok lawas, Papa Joe. Pero iya kining gilabni o gilabay. Niya itong higayuna, wa na'y nakatabon sa akong lawas, gawas na lang sa gamay nga nipis ko nga sanina nga pangkatug. Niya itong higayuna, nagkaduol ang mong tao sa akong katri. Gigunitan niya ang akong abaga sa iyahang mga kamot, samtang ang usa ka kamot nagpanghikap sa mga pribado na kong parte sa akong lawas. Nikisi-kisi ko, Papa Joe. Nisyagit ko pero kinsa may makadungog nga kusugmang kay ang bunok sa uwan. Unsa may buhaton nimo nako, pa? Ayaw na ka nagpadayon, maluoy ka. Nakalimot ka nga imo kong anak. Hilak ko pa nga nagpakaluoy sa akong papa nga nitong higayuna, nasimhot ko ang kabaho sa iyang giinom nga bino, Papa Joe. Dili ko ikaw, anak beauty. Anak ka sa lalaki sa imong inahan. Mao nga karon nga wala na imong inahan, ikaw na amo puli sa iyang dapit, kasabot ka. Matod pa niya nga nisugod na og hawak sa akong naong, Papa Joe, og sa akong ngabil. Og bisan asa na lang, Papa Joe. Nang lugnot ko og naningkamot ko nga makabuhi niya, pero mas kusgan gud siya nako. Nagsugod na siya og hubo sa iyang mga sapot ug mao kato ang gipaabot kong higayon og nidagan ko og kusog paingon sa gawa sa kwarto, pero naapsan ko niya. Gilabnot ang akong mga sapot nga nagkagisi-gisi na kini, Papa Joe. Padayon ko nga nisukol niya bisan og nasakitan ako hangtod nga nakaabot ming duha sa kusina. Ug dito ako nakita nga nagsinaw-sinaw og bago pa na akong gihugasan nga kutsilyo, Papa Joe. Kalit nga ni abli ang pultahan sa mong balay, Papa Joe, nakita ko nga naghango si Glenda. Glenda, tabangi ko! Panamas-tamasan na usab ko nining tawhana. Dili na ko makaako pa nga iyan ning buhaton na ako pag-usab. Niya itong higayuna, nakita ko ang pagsiga sa mga mata ni Glenda. Isog kini nga milakaw, paingon sa nimutangan, ug sa may hait nga kutsilyo. Pagpunit niya sa kutsilyo, mao pag yun ang pagduol sa nailhang kong amahan, Papa Joe. Og diha-diha, gidunggab siya ni Glenda. Sa makadaghan, og wa kini muhunong pagduslak sa iyang lawas, hangtod nga ni kirig-kirig ni kini og nawagtangan og kinabuhi. Napasandi ko sa bungbong sa tapad sa nagkadugong nga lawas sa tao nga ako nailang amahan, Papa Joe. Padung nasidlak ang adlaw, nadungog ko ang aw-aw sa iro sa amo salingan ug wa madugay ang mga tingog sa mga tao nga nagkaduol sa akong naimutangan. Sa municipal jail ang ako ang bagsak, Papa Joe. Bisan pa sa kaluya sa akong gibati sa mga pangitabo sa nangaging gabii, wala ko'y hunong pagsyagit ngadto sa mga pulis nga na ako nakita gawa sa akong selda. Buhi ko ninyo, maluoy mo. Nganong ako mainyong prisuhon? Dili ako ang nagpatay sa akong amahan. Buhi ko ninyo. Syagit ko pa sa mga pulis, Papa Joe. Napagaw na lang ko og sinagit, Papa Joe, pero wa jud ko panumbalinga sa mga tao sa gawas.
Hangtod nga nakita ko si Glenda nga naglakaw paingon sa akong selda. Glenda, diin man ka. Ganong gibiyaan man ko nimo pag human ni magpatay niya. Tanawaw, ako na noon napasanginlan. Basol ko pa kang Glenda, Papa Joe. Sorry beauty ha, pero gibuhat ko kadto para panalipdan ka. Dili ba day ka magpasalamat nako? See? Ako lang ang bugtong tao nga kanunay nilaban nimo. Ako lang ang bugtong tao nga di makabiya nimo. Ay kabala ka, tabangan ti ka nga makagawas dinhi. Tubag pa niya nako. Unya, unsa may buhaton nimo? Pangutana ko pa. Mangita tag maayong abogado nga makalaban nimo. Tubag pa niya nga maugyod ang nagpakalma nako. Duha ka adlaw nako nga nagtinirsod sa bilangguan ug wa na mo balik si Glenda. Nagsige kog paabot nga mobisita siya nako pero wa na siya mo balik pa. Hinuon doon na usa ka bisita nga wa na ko damha nga magpakita pag-usab. Beauty maglasang, doon na kay bisita. Siya ko nang imong abogado. Paibaw pa sa ka jail guard rin ako. Pagawas ko pa sa visiting area, di ko makatuo sa tao nga akong bisita. Di ko pwedeng masayop. Siya gyud, si Lester, Papa Joe. Ang lalaki nga ako nagustuhan, sukad pa niya tong una ko siyang nakita sa birthday sa kong papa. Ikaw akong bisita? Pangutana ko pa niya. O, ako si Attorney Lester Castro. Na-assign ko sa Public Attorney's Office. Diyang nabasa ko ang imong kaso, ako gyud ning nga gipresentar nga ako'y mulaban sa imong kaso. Tungod kay naluoy ko nimo ug kaila ko usab ang inyong pamilya. Gusto kong may bawaan sa tanan ug may bawaan sa nako ang tanan-tanan beauty. Mo promise ka ba nako nga isulti nimo ang tanan? Way kapin, way kuwang. Matud pa ni Lester nga usa na day ka abogado, Papa Joe. Okay, isulti nako nimo tanan ang tinuod Lester. Attorney. Dili gyud ako ang nipatay sa akong ama-ama, kundi ang akong suod nga higala nga si Glenda. Matud ko pa. Glenda, kinsa nga Glenda? Can you tell me about this Glenda nga imong giingon nga suod nimong higala? I need her complete information, age and address. Where and how did you find her? Pangutana pa niya. Okay, nailailan ako siya kaniadtong yung adlaw sa akong papa, kaniadtong adlaw usab nga nagkaila ko ikaw. Nakinumdum ka pa diyang gibugal-bugalan ko sa mga bisita. Katong ila kong gikataoan diyang nisulti ang imong hubog kayo nga papa nga ila kong ibuya diha nimo. Sobrang gibati na akong kauaw og sa kaluoy sa kong kaugalingon mo nga diyang nidagan ko sa gawas aron paglikay sa mga nag-BI nako. Nakita ko og nailailan ako si Glenda. Sukad niadto nahimo na nako siyang suod nga higala. Siya ang sumbungan nako sa kong mga problema, mga hinanakit sa kong kinabuhi. Siya sa damulaban nako kung dunay manghilabot nako. Padayon ko pa ang pagsaysay nga to sa abogado, Papa Joe. Kanus man nimo siya last nakita? Pangutana pa sa abogado. Niadtong usang adlaw, iya kong giari sa selda. Ingon siya nga di lang kuno ko mabalaka kay iya kuno kong tabangan nga makagawas ug mangita siya ka abogado para nako. Wait, I remember di ba managkaila mo ni Glenda? Siya ba ang nihangyo nimo nga tabangan ko nimo Lester? Yes, daan palagigyug ko. Dili gyud ko pasagdan sa akong best friend. Igo lang nga nitutok og lawom kaayo nako si Lester, Papa Joe, sa ako ang mga mata. Mura ba og doon na kinilawom kayo nga gi-analyze, dayon niyang uyang ora siya, Papa Joe, nga siya gyud nakibaw og unsay naa siyang unahuna. Milabay pa ang pipila ka adlaw padayon ang akong pagbalhog sa bilangguan. Nagsigi kog paabot ni Glenda nga iya kong balikon sa selda. Pero wa nagyud kini mo patimaw pa. Instead, si Attorney Lester ang nibalik og istorya nako. Lester, salamat kay nibalik na ka. Nagkakita na ba mo ni Glenda? Tungod kay gusto na kay ko nga makagawas dinhi. Dili ako ang angay maprison ta diri kundi siya. Tungod kay siya may nagpatay sa akong papa, dili ako. Beauty, sa sunod adlaw mo na ang unang hearing sa imong kaso. Bugat ang ebidensya nga nagtudlo nga ikaw gyud ang nagpatay. Pero paninguhaon ako nga mumenos ang imong sentensya. Tungod kay gidipensaan mo lang ang imong kaugalingon. Self-defense ang imong gibuhat. Tungod sa biktima nga nagtinguha pag rape nimo. Pero kinahanglan tag witness. Matud pa ni Lester, Papa Joe. Si Glenda lagi, siya ang nakasaksi sa niluog nga gibuhat sa kong ama-ama.
siya usab ang nagpatay og dili ako. Pangitaan ninyo si Glenda. Matod ko pa nga naghilak, Papa Joe. Beauty, doon ta ko isulti nimo ha. Para sa imong kasayuran, gusto ko nga mutabang nimo pero kinahanglan usab nga tabangan nimo imong kaugalingon. Sulti pa ni Lester, Papa Joe. Unsa may buot ipasabot nimo, Lester? Wala ka ba mutuo sa akong gisulti nimo? Dili sa ingon nga wa ko mutuo sa imong pagistorya nako. Ang ako lang, there must be something wrong here. And the only way to find out is doon ako'y ipalaila nimo. Diya kalit ganito nga kung sa kahamtong nga babae nga baga kayo og eyeglasses. Naka-casual og sinina og sobra ka pormal ang itsura niini. Beauty, siya si Dr. Linda Cruz. Dako siyang matabang sa atong kaso. Labi na gyud og makig-cooperate kaniya. Pailaila pa ni Lester sa mong babae. Hi Beauty, how are you? Sa gikaingon ni Lester, ako si Dr. Cruz. I am a psychologist. Unsa? Psychologist? Ngano man? Unsa may mahimo sa usa ka doktor sa pangutok para sa akong kaso? Dako ko pang kahibong, Papa Joe. Dako kayo Beauty. Og hinaot pa nga tubagon mo ang tanan ko pangutanan nimo, okay? Matud pa sa maong doktor, Papa Joe. Nga na-feel na ko dayon nga ang kalahi sa aura ni ini. The way siya mututok sa akong mga mata, mura ba og gitugkad niya ang sud sa akong kaunuran. Dunay gikuha si Dr. Cruz sa usa ka kahimanan, Papa Joe. Susama kini sa karaan nga alarm clock. Nakita ko nga gipislit niya ang button og nadungog ko na lang ang hinay nga tingog nga murag tik-tok, tik-tok. Ingana, Papa Joe. Hangtod nga gibati ko na lang ang pag-relax sa ako ang sistema. O gibati ko ang tumang kaduka, Papa Joe. Beauty, nadungog ba ko nimo? Pangutana pa sa doktor, Papa Joe. O nadungog ko pa ikaw, Doc. Hinay ko pang tubag niya. Pwede mo bang isuwat ang address sa gipuy-an sa mong suod nga higala nga si Glenda? Matod pa sa doktor nga dungan sa iyang pagtungunol na ko og papel og ballpen. Dali ko usab nga gisuwat ang address ni Glenda, Papa Joe. Daghan pa sige pangutanan nako nga halos tanan puros kang Glenda ug sa namatay ko nga mga ginikanan. Niabot gyud ang usa ka oras sa iyang pag-istorya nako. Hangtod nga iyang gipawong ang nagsigi gihapon og tingog nga gamay nga TikTok nga akong nadungog, Papa Joe. Sakto na ba ang nahatag na kong information nimo, Doc? Kay gusto na kaayo ko nga makauli. Di na ko ganahan diri sa pisuhan. Matod pa sa doktor. Beauty, nituon ako nimo nga dili ikaw ang nipatay sa imong ama-ama kundi si Glenda. Pero gikasubo ko sa ibalita nimo nga ikaw og si Glenda usara. Why lipod-lipod nga sulti ni Dr. Cruz nako? Ha? Unsa? Wa ko kasabot nimo, Dok. Kaya imposible gud ana, tubag ko pa. Si Glenda nga gituhuan mong suod nga higala mao ang imong split personality or imuhang alter ego. Dili siya tinuod nga tao, kundi gimugna mo lang siya, Beauty. Dili na tinuod ang imuhang gisulti, Dok, oy. Tinuod gyud na nga tao si Glenda, siya ang akong suod nga higala. Nag-exist na siya, Dok, tuhoy ko. Pamugos ko pa niya. Pero sa man mo pag-explain nga ang address ni Glenda nga bago mo palang gyud gisuwat sa papel. Pangutana pa ni ini. Gitanaw ko ang nakasuwat sa papel, Papa Joe, ug di ko makatuo sa akong nakita. Tungod kay ako mismo ang nagsuwat niya to sa pareho nga address sa among panimay. Sa akong gipuy-an. Wa na ko musupak pa sa diyang hangtod si Lester na nga kaganihara nagpakilumilom ni sagbat sa mga gipanag-istoryaan, Papa Joe. Sa una pa lang natong panag-istorya, Beauty, diyang gisulti mo nga nakaila ko ni Glenda sa usa ka disco, nagduda na jud ko. Mao nga sa nilabay nga pipila ka adlaw, gigugol gyud na ako akong oras sa pag-background check sa imong gingon nga Glenda, pero may Glenda Macario sa inyong lugar. Ug wa usay nakaila niya. Basin ako sa akong investigasyon sa inyong mga silingan, wala siya nakakita bisag kausa nga doon na kay amiga nga pirming kuyog nimo. Taas pa nga pagpasabot ni Lester diri nako. Kung mao ka na dili ko normal, usa ko kabuang, pangutana ko pa nilang duha.
Dili matawag nga buang ang dunay sakit nga schizophrenia or multiple personality disorder. Ang host nga mo ikaw beauty, makonsider nga normal sa mga higayon nga wa pa mo take over nimo ang imong mga alter egos. The host is the one who created his or her alter ego. Dunay mga rason o mga panghitabo nga nung nahimo mo ang pag-create og laing personality. Kasagaran sa mga rason, too much fear, too much loneliness, too much insecurities sa iyang kagalingon. Mga panghitabo nga di mo na kaya nga i-handle sa imong kagalingon, mao nga mapugos ka og himo og laing personalidad nga mas isog, mas bright, mas guwapa, mga attitudes ug characteristic nga wa gyud nimo isip host. Siya ang mahimong manalipod nimo sa kaygayonan nga di na nimo makaya ang mga traumatic nga mga pahitabo. Nasabtan ba ko nimo beauty? Medyo nakasabot na ko, Dok. Mao di ay nga ang ebidensya nagtudlo na ako tanan tungod kay ako gyud di ay ang nakapatay sa akong ama-ama ug dili ang gituhuan kong best friend nga si Glenda. But by pasabot ani Doc Lester nga mabalhog na lang gyud ko sa bilangguan sa dugay nga katuigan. Mao ka nang gusto na mo may tabo ni Dr. Cruz based sa mga ebidensya dako porsyento nga makonvicted yun ka. Dihan na ta mo plead not guilty ka for the reason of insanity. Para nga dili ka sa correctional mabalhog kung dili so sa mental asylum. Kundiin dako kay gyud matambalan ang imong sakit. Doon na pa'y paglaong beauty, ayaw pagpagkawa sa pag-asa. Matod pa ni Lester Papa Joe. Pila na may istorya Papa Joe ni Lampos gyud si Dr. o si Lester. Silang pleading nga not guilty for the reason of insanity. Instead, nga sa correctional ko, ila kong gidalaso sa mental state asylum. Dito, sa suod, ila ko ang laing dunay mga sakit nga pareho sa kuha. Mas doon na pagani, mas grabe pa na ako Papa Joe kundiin. Dusi na kabuok ang mga alter ego niya. Ang dusi kabuok, doon ay tagsa-tagsa ka mga personalidad, doon ay buutan, doon ay talented, doon ay dautan, ang usa kay killer, nga maupoy hinungdan, nga nakumbikto sa siya, ug pagkalandig niya sa mental state asylum. Mao to Papa Joe, sa ako nadunggan, 25 years pa kuno ang maong lalaki dihang na-convicted kini, ug karon 50 years old na siya, wa gyapon makagawas sa maong mental asylum. Tungod kay naglisod o hingilin ang mga doktor sa nagkalain-lain nga personalidad diha kaniya. Matod pa sa doktor, mas arang-arang lang ko sa akong case tungod kay usara ka buok ang akong alter ego. Ang process manggod di ay sa ilang pagtambal sa maong sakit mao ang pagsatagsa-tagsa, pagpahawa sa mga split personalities. Hangtod nga di na gyud kini mobalik pa. Maayo ra ang akong pagkabutang sa maong asylum. Daghan mig mga activities sa sud ug kasagaran mga anti-stress exercise. Bawal mi nga ma-stress or mahadlok tungod kay mao kuno kini hinungdan nga mobalik or mo take over ang amuang mga alter egos. Magbisitahan nako si Dr. Cruz nga maugyod ang ako ang primary doctor. Pero ang pinakamalipayon gyud nako nga mga adlaw Papa Joe kay kanang mobisita si Lester kanako. Halos kada buwan siya nga moadto sa asylum. Samtang nga niya tong usa ka hapon nga nakita ko si Lester nga nagpadung sa akong gilingkuran. Hi beauty, kumusta naman ka? Malipayon pang tagbo niya diri nako. Dungan siya paghatag sa mga pungpong nga bouquet sa buwak nga rose. Okay lang ko din ni Lester, malipayon ra ko. Nagana sa mga friends din mga doctors, nurses, ug mga kauban ko sa mga pasyente nga dunay sakit susama nako, tubag ko pa. Maayo hinuon. Ako lang ibalita nimo nga sa sunod buwan, dili na ko makabisita nimo kay mabalhin ako sa Luzon. Ato na ko ma-assign didto, mo nga tagsan lang ko nga makarin nimo. Matod pa niya. Nakita ni Lester ang pag-usab sa kong facial expression og siguro nabalaka kini nga mag-uol ko og mutik over na sa si Glenda nga ako ang alter ego Papa Joe. Ay kabalaka beauty kay magpadadanan ko nimo suwat. Promise kada buwan magpadala ko suwat nimo. Matod pa ni Lester nga nakita dayon nako nga kung dakong pahiyom sa akong ngabil. By the way, speaking of Glenda, wala na ba siya magpakita nimo? Pangutana pa ni Lester diri nako. Niyantong miyaging gabi nagpakita siya nako. Nagdamgo manggugko sa akong mama. Naghilak ko og gimingaw ko niya. Mao nga iya kong giduol pero ako siyang gipapahawa dayon.
Ako siyang giingnan nga wala na ko magkinahanglan niya. Tubag ko pa. Good. Mao gyud nay buhata. Kada pakita ni Glenda nimo, ayaw siya tagda. Kasabi siya ug ayaw pabalika. Sugo pa ni Lester. Tulin nga nilabay ang mga panahon ng mga buwan, Papa Joe, bisan pa og wala na magbisitaan ako si Lester. Pero gituman gyud niya ang iya mga saad nga magpadadanan sig suwat nako. Happy kayo ko pirmi ug inspired ko. Gibalita niya nako sa suwat nga halos tanan nga nitabo niya sama sa iyang promotion sa trabaho. Dili malikayan nga usahay mag-assume ko nga nakagusto na si Lester nako. Dako kay kog pasalamat niya kay ug wala pa siya ambot unsa nay mahitabo nako. Sa akong inspirasyon nga mamaayo sa hingpit sa akong sakit. Pero wa man siya gi-mention about namong duha. Sa among status, feeling nako nitong higayuna nga usa ako ka maanyag nga babae nga gipangga sa ka prinsipe. Usa ka buntag niana gipatawag ko sa opisina ni Dr. Cruz. Good morning, beauty. Guess what? Doon na kay suwat gikan ni Lester, oh. Matod pa ni Dr. Cruz. Salamat, Doc. Dungan pa na ako sa pagdawat sa envelope nga excited kaayo ko sa akong pagpahiyom. Halos moabot na gyud sa akong dunggan. Beauty, kumusta naman? Kumusta na si Glenda? Nagpakita pa ba nimo? Pangutana pa ni Dr. Cruz. Karon nga week, Doc, mga katulog yun siya nagpakita nako. Gusto niya nga magkuyog-kuyog na sad mi sama sa una pero gituman gyud nako ang advice ni Lester nga itaboy si Glenda og ingnon nga dili na pabalikon. So far, wala na siya magpakita nako, tubag ko pa. Okay, sige, basahan na ang suwat ni Lester para nimo. Matod pa ni Dr. Cruz. Dali ko nga giable ang white envelope nga excited kayo ko nga nagsugod pagbasa sa suwat ni Lester. My dear beauty, hinaot pa nga okay lang ka sa pagbasa sa akong suwat. Nagpray ko nga unta, hingpit na nga muhawa ang imong alter ego para makagawas ka na diha ug makasugod ka og bagong kinabuhi. Remember, life has a lot to offer. Samtang doon na pa'y kinabuhi, doon na patay pag-asa. P.S. Kagahapon di ay, doon ako'y na-met na babae. Usapot siya ka-lawyer sama nako. Simple lang siya o sobra kabuutan. I asked her for dinner pero wa siya mo reply. That's it for now. Balitaan ka lang nako sa sunod ng mga mahitabo. Take care, Lester. Gikasubo ko kayo ang balita ni Lester din nako nga duna na siya na ila-ila nga babae. Ug base siyang suwat, nasa kasiguro jud ko nga nakagusto si Lester sa maong bagong babae nga iyang naila-ila. Pero na-realize ko usab dayon nga si Lester usa ka successful nga lawyer. Guwapo, buutan pagyud. Samtang ako, exactly opposite sa iyahang mga karakteristik. Imposible nga makagusto sa kuha ang usa ka Lester, Papa Joe. Tungod sa balita nga ako nadawat gikan kang Lester, gikaguol ko kaayo kadto. Og nagpaabot dayon ko nga mutunga ang ako ang split personality nga si Glenda aron pagdamay sa akong kasubo. Pero niabot na lang o pipila ka buwan, wa na gyud kini magpakita. Bisan pa, diyang gibalita ni Lester nako nga magpakasal na siya kang Maricar, ang babae nga iyang gikaingon nako nga iyang nagustuhan. Wa lang gihapon magpakita si Glenda nako. Excited kaayo ko nga gibalita nga to kang Dr. Cruz nga malipayon pud kaayo sa akong improvements. Kung magpadayon ka ng maong improvement, beauty, di madugay pwede ka na nga ma-release dinhi. I'm happy for you. Keep it up. Okay? Malipayon pang sulti niya diri nako. Milabay ang alos sa katuig na kong stay sa mental asylum, Papa Joe. At last, gideclare na ni Dr. Cruz ang akong hingpit nga pagkaayo. Nagpadala dayon kog suwat ni Lester ug akong gibalita niya ang good news. Sa akong suwat, gihangyo ko usab siya nga tabangan sa pagkuha sa ako ang mga nasunod nga properties gikan sa akong inahan aron mao akong gamiton para pagsugod sa akong bagong kinabuhi. Dili ko ganahan nga mobalik pa sa among lugar kaniadto. Dunay gi-offer si Dr. Cruz nako nga gamay nga luna sa bukiran nga bahin sa Sugbo. Dito ko magsugod sa akong bagong kinabuhi, Papa Joe. Nagpatukod ko gamay nga payag ug tugkaran niini. Akong nga gitamnan ug nagkalain-laing mga lagutmon, mga prutas o gutanon. Kontento na ko sa akong kinabuhi, Papa Joe. Nasuod ko na usab ang akong mga silingan o kasagaran pulos usab nga mga mag-uuma. Ang mga anak sa ako ang mga silingan anak kanunay sa akong payag. Mag-standby, mo nga murag doon na lang sa ko'y instant nga pamilya. Usa ka adlaw niya na wako damang nga moabot nga bisita sa akong payag. Sa layo pa lang, klaro kayo ang pamayhon ni Lester. Kauban ang usa ka burus nga babae o laing usa ka batang lalaki nga giagak ni Lester. Beauty,
Kalayo ba ani mong gipuy-an oy? Pero priceless ang mga palit nimo ha tungod kay murag makaginawa jud kag fresh nga oxygen diri. Presko ang hangin, layo sa pollution ug halos puros green ang tanom nga imo makita. Matud pa ni Lester diri nako, Papa Joe. By the way, meet my wife Maricar, among eldest nga ug among kami nga baby. Napod siya sa tiyan, padayon pa ni Lester. Tinuod yun di ay nga buutan kaayo ang asawa ni Lester ug very professional kaayo nga maglihok-lihok. Wa gyud masayop si Lester sa pagpili niya. Beauty, niya ako kay nag-leave ko karon sa kong work ug aside sa ako ang pagka-lawyer, frustrated writer sab ko. Nasulti na ni Lester na ako ang tanan nimong istorya and I found it out na very interesting ug dunaw say daghan nga makatunan. Kung okay lang nimo, ako taning isuwat ng imong istorya sa imong kinabuhi ug ipadana ko sa Barangay RT Love Stories. Kana kung okay lang nimo, matud pa ni Maricar, Papa Joe. Sure, walay problema Maricar, pero ihangyo lang nako nga kung mahimo itago lang ang tinud akong pangan ha. Ug lugar tungod kay dili ko gusto nga dunay maapektuhan nga laing mga miyembro sa among pamilya. May na kay maayo na akong pagkabutang dinhi sa bukid. Kontento ug happy ko. Kung unsa man gani ang laing plano, ni God nako. Lahi na nga beauty ang moatubang niini. Usa ka babae nga isog pero mahigalaon, mapagmahal ug labaw sa tanan, mahadlokon sa labaw nga makagagahon.